Kining atong gibasa karon nga ebanghelyo mao ni ang murag popariha sa gisuwat sad ni San Mateo chapter 5, ang kanang atong gitawag og 8 Beatitudes. Gisuwat ni San Lucas sa iyang ebanghelyo pero in a very concise. Wa gyud mahisguti ang 8 pero iya sang gi-contrast. Si Mateo wa may contrast, kani si Lucas na siya contrast. Unsa may iyang giingon? Ingon siya, bulahan kamong mga kabus pero alaot kamong mga dato. Bulahan kamo nga karon naghilak o gigutom kay magkatawa unya mo unya busog mo kanunay, pero alaot kamong mga nagkatawa karon kay maghilak mo kanunay. Alaot sad mong mga busog karon kay saman gutomon mo kanunay. Nya bulahan mo kung kamo daog-daogon, lutoson og nganlan og mga dautan. Pero alaot sad mong mga giday karon kamong mga kanunay gipasidunggan kay parihasad mo sa mga mini nga propeta. Lingiyay mong tupad ingna unsa man karon, bulahan o alaot? Bulahan karon o alaot? Pasabot og ikaw sigihan kag libak sa imong silingan, unsa may imong hunahuna-on sugod karon? Bulahan ko kay gilibak. Kung ikaw gidaig kag maayo, sigihan jud kag daig, ing naayay na miligro ko. O, di ba? Kung sigihan kag kulatas imong bana, unsa may imong isulti? Bulahan ko. Kung gisigihan kag higugmas imong bana, unya ikaw mo igasigi yaw-yaw niya, siya sigig sunod nimo, ikaw sige kag yaw-yaw, sige siyag sunod nimo, di gyud mo supak, unsa may mo isulti? Ayay, namiligro ko ani. Di ba? Sigihan kag supak-supak sa imong anak, unsa may mo isulti? Nganlan pa kas imong anak og way buot, nganlan pa kas imong anak og bugo, unsa may mo isulti? Salamat Lord, bulahan ko ani. Unya kon magsigig daig imong anak nimo, nya sige kag pangasaba niya, usa lang nimo kasultib, usa lang nimo kapasiplat, sunod dayon imong anak nga namurag nagkurog-kurog, unsa may imong isulti? Namiligro ko ani. Di ba? Kung daghan kay kag pagkaon, sige lamog yabos basura kay di gyud mahurot ang inyong gikaon kay sobra kaayo, lami pag yung kaistanan. Unsa may imong isulti? Miligro ko ani. Gutomo na kaon ay pirmi. Pero wa kay hapit gikaon, inom lang kag tubig init, butang ag asin. Mao na lay imong pamahaw, paniod to, nya kaog gamayng tinughong ini ka gabi. Unsa may imong isulti? Bulahan ko ani. Di ba? Zaman. Muuyon mo ana. Ang naong ay. Ako sad, kung daghan kayong mamalit og slat, unsa may akong isulti? Bulahan sila nga namalit og slat. Di ba? Unya wa gyud mo palit og slat, namiligro sila. Namiligro kay daw kay kwarta, di ba? Ana ora na ako kay ako may inyong pare. Muna si San Pablo diri sa atong unang pagbasa niingon siya, kung ako pa ninyo, unsay estados imong kinabuhi karon, ayaw na lang kaayo nag-usba. Kung wa ka maminyo, ay pagsigig pangitag bana or asawa. Pero mangita sa kagyug bana o asawa, wa man ka makasa.
Nya kamusang na mga asawa na mga bana ay na lang sad mo paghuna-huna nga mahimo mong ulitaw og dalaga, puy na lang sad na. Ingon siya. Kamusang na ay wa pa kayo gipamalit, ay na lang kay mo pamalit og mga butang. Kay moabot ang panahon matud pa niya og hapit na nakadtong na ay gipalit. Mura ra sa guway pinalit, kadtong nagkatawa, mura ra sa guwa magkatawa, kadtong naghilak, mura guwa maghilak, kadtong minyo, mura ra sa dili minyo, kadtong naay balay, mura ra sa dili tag-iyas ilang balay. Og kanus-am ni mahitabo, matud pa ni San Pablo, ningon siya, kay kining kalibutan na karon hapit na matapos. Giling niya imong tupad. Ing na matapos ra ng imong kalibutan. Ing na ba? Ing na hapit na ka. Hapit na. Nganong hapit man? Tanawa ra guning ato mga edad. Ako, musay 61 nako karong kuan. November 24 kung makaabot pa. Ang akong gipangmisahan karon kasagaran naagyos mga edad 50, 40, ngari 60. Nya ako 60 naman ko. Unsa man ni dugay pa ni o hapit na? Dugay. Ang akong gipangmisahan ba nga mga nangamatay naa sa 40, 50 na agid kadaghanan o kaning 60 nga mga kanabang mga brakita bas edad. Tagsara kayo ng mga 90 kay nahurot naman sa tong 90 no. O nya, unsa man ni hapit na o dugay pa? Kamuno ay gyud ilad-ilara inyong kaugalingon. Layo na kay ng 20 ka tuig ani kanirong nagwali. Kanang 20 ka tuig gikan karon. Layo ra kay na. Doon na nay mahitabo ani. O nya, dugay day ng 20 ka tuig. Ako, ni 20 na ko katuig sa pagkapari atong June 22, 2020, karong tuiga. Paminaw nako, gikas pagka-ordain nako, hangtod karon ni 20 ko katuig, murag kagahapon ra ba? Bako pa matang giordinahan ato brad no? Abot mi sa akong mga classmate ba sa bitaw. 20 naman dito katuig. Mura magwap atay agi, mura mag kanang bag-o pa lang kayo. Niya karon, kamo diha, ubay-ubay naman ninyo ang mga tiwasonon sa gnaong. Butangan mo 20 katuig ikan karon, nagtuo dahil mo makasimba pa mo. Ubay-ubay na. Sos, kana mga naong ninyo. Ubay-ubay na ninyo ang hapit na Niya karon kay miubos magmaayo ang kanabitang patay sa edad tungod sa atong gipangkaon kuno og sa ato bitang environment nga polluted na kaayo o kaning atong lifestyle karon nga hapit din ata katug kay saba kay palibot unya og di sad magsaba sige sa kagtan-aw ng cellphone dugay na kay kakatug. So ang atong resting o ang atong kaning activity murag kuan na kayo nag-introduce gyud ba og mga sakit unsa may resulta ang mga 30 ang edad karon 20 ang edad wa na nagdialysis ng uban ang uban nag-maintain na og kaning paras cholesterol paras high blood ang uban gani di nakakita baga na kay kuan mga teenager pa lang kay nangadaot na ang lawas tungod aning lifestyle di masamot na gyud nga duol na kayo nya punan pa aning climate change nga mokalitlag baha nya lunop dayon di ra bagid lunop nga tagatuhod lapaw tao mo nang daghang yung nangamatay nya paning ni ang kanirong gubat sige yung gubat ana pertin daghanas ang patay ana ni apagining mga sakit nga manggawas pare atong COVID-19 ni ana sa nirong impas na kita ani ana daghan kay mga sakit karong manggawas nga murag mukalit lang ba nya patay ra ba gyud kana lain na sana unsa man magdugay pa katani hapit na
Pero ay kabalaka kay tuwa may giandam nga lugar nga dili matapos. Gaandam ang Ginoo og lugar nga dili matapos. Ang atong hari nga mao si Kristo, the King of Kings and the Lord of Lords, nag-andam og gingharian. Kita iyatang gitawag og anak nga babay, the bride of this King. Ang atong bridegroom mao si Kristo. Kita nga sakop sa simbahan, kita ang gitawag og asawa ni Kristo. Nya matud pa sa atong tubag sa Salmo, pamati kanako anak kong babay, tan-awa og ipaabong ang imong dunggan. Nya unsa man dayon first stanza, pamati o anak kong babay ug tan-awa, ipaabong ang imong dunggan, hikalinti ang imong lungsod ug ang balay sa imong amahan, sa ingon gitinguha sa hari ang imong katahom, kay siya man ang imong Ginoo ug kinahanglan simbahon mo siya. Mao na ang atong hari mao si Kristo na ibog kay nato, ug mao nang iyatang gitagaan ining mga sakramento sa simbahan, kay mao nay makapalimpyo nato. Nagkinahanglan ba na siya og taas na kinabuhi? Wa na. Nagkinahanglan ba ning ato mga sakramento og dato gyud kay ka, daghan gyud kag kwarta, mamalit gyud kag maayo? Wa. Kana lang na ang pagpabunyag. Wa naman na magkinahanglan og mag-ihaw pag gyud kag baboy, mag-asal pag gyud ka diha. Pabunyag lang, hatag lag love offering, wa na, humana. Kanang kasal, wa magkinahanglan oy nga magsigi pag yun mo dihag. Sa tawagan na, prenup, post-op, ang saan ang oman? Postnop, prenup, prostnop, ana, siging tuyok-tuyok ana mga bato, kana mga groto-groto, atos mga kahoy, higda-higda ana mga bermuda, ana, langay-langay hantod magutma na lang ta. Lipay kay ko gahapon katong gikasal nato tulo ka buok sa Chardel dire. Pag-abot dito sa reception, wa dangatig 5 minutos kaon dayon. Toy saktong reception. Dili ba kana bang abot ta dito sige na taghingoy. Ay, hain naman to sila. Tapa dito. Inig abot pag yun, hala, linya o sa, kay mag-entourage na sad, ikaw mag-entourage, magsayaw o sa, taod-taod, anang naangkuan ka ng, sa titawagan ng mga envelope nga, sudla na to, disgrasya patawa, patay kaon, taod pag yun ka nito. Agahapon, kaon nagmayo, kaon. Ako lagi ni-isulti ha, kay si Cap Richard, birthday man sa niya agahapon. Kaon, sige kaon. Pagkabusog nagistanan, ingon din, sige, saan na itawagan na kanang sayaw-sayaw na ta, niya taod o kanang kuan, sige kag taod dito, nanugab na ka, nindot kayong kuan, lagsi kayo. Aral mo na sa pag-arrange God. Ang ako lang ba, hapit na tamatapos, ayaw na pagsigig pangambisyon. Kay kung mamatay na ta, ang atong katawa, mahunong na. Ang atong hilak, mahunong na. Kanang atong balay, ato na ng biyaan. Kanang imong mga pinalit, dili na ikay tag-iyaan na. Kanang yuta nga imong pinalit, kanang sakyanan nga imong pinalit, kanang mga gadgets nga imong pinalit, inighunong sa imong ginhawa, di na ikay tag-iyaan na. Kanang imong bana nga imong giminyuan, inighunong sa ginhawa ana, din ana nimo bana, ang amang sagmudog kanya dito sa lubnganan. Imo magin siyang iksahag bato, sige, pahuway sa dayo. Kamong mga bana, kanang imong asawa nga pinangga kay nimo, inig kamatay ana, ighunong sa ginhawa ana, di na jud kaniya bana, pwede na ka mangitaglain. Ana, akong pari, inyo kong angkon-angkonon nga inyong parish priest, dinhi, oy, inig kamatay na ko karong gabi, din ajud ko parish priest. Biyaan ko gining parokyaha. Kanang kolekta na to dinhi, as apil na mga slat-slat,
di na gid na ako. Awa man sana nako ang kuna. No? Hasta ning atong kolekta, awa man sana nako ang kuna. Ang ako ra jong giangkon nga ako pari ko sa Ginoo. Kining akong pagkapari, padayon gid ni hangtod sa katapusan ug way katapusan. Kamusad, kita sad, in general, anak kita sa Ginoo, dili ta mosunod anang yawa. Kanang pagkambisyon nga madato ta, yawanon. Kanang attachment nato sa mga tao o sa mga kalipay aning kalibutana, yawanona. Mauna bulahan ang mga kabos. Kay ang kabos nagpractice na og letting go. Letting go. Detachment. Bulahan kamong gidaog-daog. Kay kanang gidaog-daog, nagpractice na og letting go of honor and power din his kalibutan. Kay kanang mga honorable, kanang mga powerful, kanang mga rich, wealthy people sa kalibutan, kasagaran ana mga ulipon sa yawa. Kay kining mga butang sa kalibutan, labi na gid ang paghigugma nato niini. Matod pang San Pablo ug matod sad ni Hesus, mao ginay tuburan sa tanang yawa. Gilinga imong tupad. Lingi abang. Ing na maayo gyud nga slat lay atong paliton. Ing na maayo gyud nga slat lang gyud atong paliton kay moabot ginis langit. Kay kun mga gadgets, mga pagkaon, mga sakyanan, mga butang ato ra maning biyaan. Nya di man mo count dito sa langit. Ang mo count kanang imong gipamalit nga mapuslan sa imong isig katao. Labi na gyud kun ang imong gipamalit ug ang imong gigastuhan sa imong kwarta ug sa imong kahago makapaayo, makapalambo sa simbahan sa Dios.